sa presuhan ang usa ka lalaki sa Tagum City. Human niini gibaharan ang kinabuhi sa iyang kaugalingong inahan sa Purok Villarosal, Barangay Magumpo South, Tagum City. Alas 11 ang takna sa gabi, Pebrero 13, 2026. Sumala sa report sa Tagum City Police Station, usa ka concerned citizen ang nagpahibalo kalabot sa nakaguliyang nga nasampit kinapit nga paspas usab girespondihan sa otoridad. Miguwa sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan nga ang biktima si alias Rosalinda, 67 anyos. Gibaharan siyang kaugalingong anak na ilang si alias Nante, lalaki, 38 anyos, residente sa Purok Villarosal, Barangay Magumpo South, Tagum City. Nasayran sa otoridad nga banda alas 11 sa gabi, Pebrero 13, kalit miabot sa panimalay sa biktima ang anak na si alias Dante nga adunay dalang kitchen knife. Gikompronta ang biktima dungan sa pulong nga patyon kanako, may pay mauna ka nga tataw nga nagbahad sa kinabuhi sa senior citizen ubos sa kasong grave threats. Giaresto sa kapulisan ang suspect og nakumpiska ang kutsilyo. Kansa ang kasamtangang anaana sa Tagum City Police Station Custodial Facility og nakatubang sa tukmang kaso sa nabuhat ng krimen. Aron muligon ang tuhod, makasugakod bisag magluhod, magturbo mail in answer matag dulog. Alang sa nagkayos ang Pilipino para sa Pilipinas, Darwin Dulatri, XFM News.